Hello, mayong hapon, mayong adlaw, mayong buntag, may gabi, saba. So naana po ni inyong kusinira nagkugi na po diri og panglimpyo ani ang balay. Kay Domingo raman gid taon nga ako ang bakante diri sa mua guys, manang akong oras mahurot gid diri sa panimalay pag Sunday gani akong trabaho dili gyud mahuman-human. Kay grabe kadako ni akong limpyo, napay sulod sa balay, napay sa gawas. Napay mga hayop at imanon daghan di kay trabaho diri sa mga guys. Dito ka mahutdan og trabaho sa kanang isa ka adlaw kan Domingo di yun na kulang ra gyud na nako guys. So mao nang hinahinayan na lang gyud ako limpyo. So mao na ni akong palibot sa among balay o sa sulod sa among balay di ay. So kay nahuman na ko limpyo, gipaspasan ako limpyo guys kay og kana ra pud atong buhaton ang ubang trabaho di na pud nato matrabaho. Bahala na, pasensya na mo sa mo ang balay nga nakawakat-wakat bitaw. Gamay ra gyud kaayo ang sa sulod no nang kuan ang mga gamit is nakadikit-dikit na gyud kay gamay ra kay space kay pila ra gud pud minamoyo diri balaya is tulo ra gud pud ni kabuok no. Dayon among kauban ang mga iro na dayon, mga iring. So daghan mga pato, mga kuan, mga hayop na sa gawas so na mga kauban diri sa mua guys. So ayan, limpyo na gyud. So lahi ra gyud ning malimpyuhan nato kada adlaw ang balay no kaysa Sunday ra malimpyuhan. So sa pasensya na ang among balay o pagitaw ni nahuman. Pangitaw ni mo ang kanang temporary lang kay wala pagitaw tayo budget ka kuan sa balay guys, ikapundar kay apiki pag yun ang panahon. Unahon ang estudyante ay ang ato ang panginahanglanon nga kanang dili kay kinahanglanon sa atong kaugalingon bitaw no.